Fail, pass or fail? Patay o buhay? Papay o buhay? Ay, what ang dira like ka? Iuna sa na ako bago ang helmet. Iurasan ng bag. Buhi. Buhi gyud. Nabuhi kayo. Si Mano. Buhay kayo. So, ning anita dapat mag-packing. Pwede ra papel. Sana all buhi. Wala atong style, Jojo. Dapat di Jojo siya malihok sa box. Kastipan yun. Kamiskin pag imuha. Nya. Kung natay kanang mga papel-papel, ato siyang palibutag papel para di Jojo siya matarong. Siyempre, labay-labay. So, di siya dapat maipit. Buhi oy. After 7 days. Wow. Buhi gyud. Hugat pa. Papayod siya ng Dapat dili kay siya anak kabasa. Di po siya anak kauga. Kini siya akong gibasaan kini radyo. Tapos ipalibutan ako ani. Pero dapat kini siya basa jud ni siya pero dili nang nagtulo-tulo. Basa siya nga kanang tapos anaan mo newspaper. Tapos wala na ako ni siya giana. Pagkuan. Igo ra jud na ako na siya gibutang. Nga dili siya mataro og tama ng ugat kay mga bali man ang ugat. Nangugat gud. Limpyo pa kay gugat. Dapat limpyo kayang ugat kay bawal ang nayot. Mo ni siya. Tapos ang isa Itanom na dia Ate Pitsay. kanang pwede pa na gamit sa box. Magpacking man rurog plants no. Ang card Ang dalan nga. Sige lang, unya lang kay para matanaw po na ako yung mga style. Napa ba'y carton? gamay na lang kay gagmay magigay pang panit nila ka. Na may lain dito. Pero nana to naman. Isa ra ang gabaligya. La Angel, Tilinlin. Si Angel labay na maligag mga karton. Nahulos na natin palit. Bising, testing mo. Ano bali oh. Pero buhi na Ate Pitsay. Basta iyahang main nga kuan dapat dili. Pero nang mabali. luspad no. Pero buhi siya. Kaya ang dahon. Luspad din siya. Namuti. Naputi ng gitna. Wala na ni ba uganan ni. Loh. Dapat medyo basak-basak pa ganun. Buhi gid siya. Dali oras sa adlaw oy 70s na dahil. Gay no.
Wala na ko siya gihugot. Para dili mawasak yung ugat. Basa pa siya. Pero kung mag 10 days, may luya dyan eh. Kinakait ang tumbas ano. Hindi na kaya. Ano iba namang bunot. Papupog na tayo bunot. Di ba naman ito yung mga bunot rin dati? O ano, Di mo siya. Okay. Itanong nyo Pagkita, na. teacher, pagkita. after 7 days. Di pa kaon yung iro like ipakaon tong bukog-bukog like. Ay, o gani na. Naman tayo sobra ni Ili dito. Pakaon. Mukha ba nagbulat ang iro at Pitsay? Pinuha lang.